Ang atoang episode karon magahisgot kita sa mga butang nga angay natong timan-an para sa pagsugod sa atong negosyo nga insakto. Naay mga tawo nga atong nailhan unya dako-dako na og pondo unya sa ilang pagsugod sa negosyo nga walay insakto nga plano, diretso lang sila ng diretso. Unya pag-abot sa katapusan, ang ilang pagkalugi dako kaayo. Busa karon nga atong episode, doon na tay unom nga atong timan-an o ato kining pagahiskutan tagsa-tagsa aron sa atong pagnegosyo kita mo asinso. Una, puhunan. Kini dili nato dapat kalimtan nga porkit naa na tay pondo, hala magsugod na dayon ta og negosyo. Dili siya dapat ingana. Kay nanglan imo usa hunahunaon kung unsa nga negosyo ang imong pagasugdan. Og sa diha nga makahunahuna na ka sa negosyo nga imong pagasugdan, dinha ta magsugod og compute kung pila gyud di ay ang puhunan nga imong kahinanglan. Naay mga tawo nga porkit nay pondo, sugod dayon bisag way insakto nga plano. Wa pud sila kabalo kung asa mo padulong ang ilang negosyo. Abi nila nga mag 20 mil, igo na. Abi nila og 50 mil, igo na. Unya pag ando di ay kulang pa ang ilang puhunan. Ya, kabalo man di ka nga kulang pa ang puhunan, nganong ikaw nagsugod man. Busa, niini atong episode atong pagiskutan kung unsaon nato pag-compute ang insakto nga puhunan. Ikaduha, markup. Dili nato kalimtan nga tanan nato mga produkto o serbisyo ato gyud na siyang butangan og patong. Dili pwede nga magnegosyo ta unya wa tay ibutang sa atong kaugalingon nga ginansya. Aron dili ta maglisod sa pag-discuss or pag-illustrate, magbutang usa ta og 50% niini atong diskusyon para sa inyo aron ang atong topiko diretso-diretso. Ikatulo, fixed expenses. Dili gid mahitabo nga naa kay negosyo nga wala kay fixed expenses. Kanang mga fixed expenses mao gid na imong gastuson sa imong negosyo nga dili gid nimo likayan, imo gid na siyang bayaran kada bulan. Sama sa sweldo, tubig ug kuryente, maintenance ug uban pa. Imo na siyang i-compute ang imong fixed expenses. Kay dinha ta magsugod sa pag-compute kung unsa ang puhunan nga imong yung kahinanglan. Kaupat, fixed income. Daghan kaayo ang nagnegosyo nga nasayod sila kung pila ang ilang fixed expenses kada bulan. Pero wala nila na-establish kung pila ay lang fixed income. Importante kaayo nga na kay fixed income para i-cover nimo sa imong mga fixed expenses. Ayaw pagsugot nga magnegosyo lang ka nga wa kay siguruan nga mukita. Kay kanang pagnegosyo, sugal-sugal man gani, at least dili ka malugi. So karon atong kompyuton pila ang imong fixed income basihan sa imong fixed expenses. Ang pag-compute sa imuhang fixed income basihan nato didto sa atong fixed expenses. Di ba? Ang atong markup is 50%. Ato lang sang sugdan sa pagunahuna nga 10,000 ang imuhang fixed expenses. So ato na siyang i-divide sa 50%, but pasabot ang imong kabuton nga income, imong fixed income is 20,000. Kung naa kay 20,000 na fixed income, dili na ka mabalaka kay tungod ang 10,000 ana isugal nimo didto sa imuhang mga fixed expenses. Karon, atong nasabtan nga ang pag-compute sa atong fixed income gibasihan sa fixed expenses. Kung ang imong fixed income bisagad pud sa imong fixed expenses, ang nahitabo ana is break even. Sa laktod nga pag-istorya, tabla. Musugot ba daay ka nga magnegosyo nga tabla lang? Atong usbon ang computation para makuha nato ang target nga income. Kung ang imong expenses is 10,000, nya nagplano ta nga ato pong profit human sa expenses is 10,000 pod. So naa na tay targetonon nga expenses nga 20,000. Unya daw kay musugot baday ka nga ang imong puhunan mukuha ka sa lain. So mas nindot gyud nga kung magnegosyo ka ang imong additional puhunan dinhi ra pod gikan sa imong halin.
Busa ato nang sulayan pod og dugangan og 10,000 kada bulan para idugang sa imong puhunan. Subot pasabot na kay 30,000 nga imong targeton nga i-cover gikan sa imong fixed income. So karon ato nang computon kung 30,000 i-divide sa 50% nga mao atong markup. Laktod nga pagkaistorya atong target income, ang atong fixed income nga atong targeton mao ang 60,000. Unya, nakuha na nato ang ikaupat nga pagi, mao ang fixed income. Ang ikalima adto mao tong gitawag nato og additional investment. Kay nanglan dili pwede nga ang additional investment gikuha nato sa lain. Ang uban gani mangutang na lang para idugang sa ilang puhunan para ang ilang negosyo mo dako. So busa nga katong 10,000 gidugangan nato og 10,000 nga additional investment kay tungod gusto nato ang atong puhunan gikan na pud sa atong halin. So mao tong ikalima nga atong pagahisgutan. Unya ang ikaunom mao tong gitawag nato og profit. Dili pwede nga ang atong ginansya gikan na pud sa atong utang. Kay nanglan atong ginansya gikan na pud sa insakto nga puhunan. Karon ato na nakuha ug unsaon pag-compute sa atong target nga income. Dawbi, pila man ang puhunan didto sa atong target nga income. Sumala sa atong computation, 50% mao atong markup. Sa ato pa, ang 30,000 adto mo'y atong puhunan. Unya, kay nanglan pa ba mahurot ang imong puhunan nga 30,000 ay ka makakuha sa imuhang target income nga 60,000? Dili man siguro. Kay pasagara sa pagnegosyo, dili tanan nga imong produkto nga gi-display mahurot dayon. Naapa na siya mabilin. Dawbi kung napay mabilin sa ato pa dili day mahurot og kahalin ay imong 30,000 nga puhunan, posible dili pud nimo maigo ang imong target nga income. Para maigo ang imong target nga income kay nanglan ang imong puhunan imong i-quarter or imong semi-annual. So kung ang imong target nga puhunan is 30,000, atong pilion ang quarter lang. So kung 30,000 ang imuhang puhunan kada bulan, unya mudugang kag additional nga 30,000 sa ikaduha nga bulan kay quarter man, so additional na pud nga 30,000 sa ikatulo nga bulan. Sa laktod nga pagkaistorya nga ang imuhang target nga puhunan is 90,000. So karon nakuha na nato ang pag-compute kung pila ang puhunan nga atong kahinanglan. Karon sa sunod nato nga mga episode, magdugang tagkahibalo para sa inyo ha, para ang inyuhang pagnegosyo dili maalangan og kamo mo asinso. So ayaw kalimot sa sunod nga episode niining ato ang Business Araw.